Apor ka kol helmet maun, tasip tiak. Anya flavor ti kaya mga helmet dim say? Apay da flavor na ta helmet Andres? Kada dim say. Ada ti vanilla, ada ti grapes, ada ti banana. Ay na, sa bali mo ta helmet bagbagam Andres. Anya ba nga helmet tay bagbagam? Ay susod yulo ah. Hindi na nga ulaw. Nga to nagbaba. Ay naapo, nangatapa may ak, tamapark sa kuno Mercedes ko. Ikagagargana ti bulsa ko. Babainak pa awis ni sunan. Guwapo lang minta kanya kay. Amo ko, buludak lang ay motor ng Andresen, tagpasadak lang ay. La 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 la. Andres! Andres! Apa kisjay? Ang samot tao. Tulong sa mga tao dito yun. Nih, nakalukap mo kaya. Sakitan. Pang kumangkitan suna jilikodan, barji suna. Ukis sa ba nagitin, nagsakitin. Oh no! Sakit talaga. Andres! Andres! Ayun mau! Oh my God. Andres! Nih, RG mo lang kami suna bumbaan. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ukis sa sabam, tigtutin na kumay. Ang langag mahilig at kapeng. Pigsa tigigtot ko. Apo na lagi tigtigtok mo na, Andres. Aba, yan ang kasapulang dim say. Nung umutang ka kanyak, wala yung nga pumutaw yung wak, bago ka pa utangan. Inyan, kanong tapi pumuto to wak. Nag-isip mo na padak. Gusto kayong bagam dim say. Patam nga nang isay. Di ka umutang kinibaan. Tadi ko madi mapukpukawan ti kwarta. Madak bumulti kwarta, Andres. Weh. Kanang aro darami dum ditaw. Istorbo ka lang ti pinag-is-is ko ti kaldiro. Buludok lang ko may tricycle mo, Andres. Hay, madigbalain. Kargo ka pa yun, da mangyari kanyam. Pasada ko man, Andres. Tama ko rin kita pandit ko ka ng Mercedes. Tamay pasyal ko suna di mamaling na restaurant. Oh, mahaling restoran ka no. Makawisin mo lang di burat dyan. Kasala ni GR nga pala na eh. Kamat, Andres. Siguro buludok kay motor mo, tagpasada ak. Tadang pandit ko kay Mercedes ko. Di kami mangan, di Shaggy restaurant. Shaggy restoran. Adi nung kapanda di say. Siya gilid-gilid, Andres. Hindi mo madyay, nang ginawagatang jay. Okay si Sabam, dyan lang magam urot-urot. Urot-urot nga. Abay, madi mo madyo urot-urot. An, Andres? Amo may di sa nga turo Pilipinaw. Literally, ibig sabihin ti point ti Ilocano. Todo ti kaya nasa uwan ti Pilipinas. Ado ti lako ti Shaggy di kalsada. Nice. Tapos sa giti tao kaya damangan, itututudag giti kaya dangang katangan. Iso todo-todo ti tawag na. In Tagalog, turo-turo ti tawag na. Nawatap? Nice. Yes naman. I know that because my favorite place. Oh no. My nose is bleeding. Nalain ko mo lang mag-English, Say. Nice. Basic lang kayo English, Andres. Api kapoy. Sana Okay si Sabam. Uri niya ti English mo dita. Apag nakapay tinuang nagdigdigos. Nyan, kontra nakpay. Madim amuya, pang padagdagwapo yung lace. Inglon ko pala nga tayo mga gwapo bulati din, Say. Lamang lang mat 500 digos din yung Andres.
Okay si Sabang. Pag mamalaking pa di 5 daw nga pinagdigos mo. Baka apak na ka pa dinuang. Bagadi ko gididlay, si kamaday. Inyan. Pangpabayag lang ay pinaglilidya pagdigos Andres. Mabalin pa na buyatan. Okay si Sabang. Hindi ka lagbay ni Mercedes Maon. Andod. Pabulo mo yung mo saan? Nagadup lang sa Andres. Ni, sika natin bumulbulog. Andod. Baka kaya mo, di ka pabuludan. Madimot Andres. Si Kalang Cortez sa sako. Madik kahit dumawat tulong ka ni Baak. Tila niya lang kami papalako na kanya. Nagartikan, dimpay kayat. Karagragot ka mo, dimpay kayat, tapag kakartahan, sag. Nagpasadak lang ni Andres. Bon, sige. Agudwata di pagpasadama. Wow, inyan. Tanda mo paggatag ko, gatas na iputot ko. Maati ka dyan Andres. Nulay susi mo na. Alam ta bulsak. Ngayatam ta pinagkaut mo baka sa balit ti makaut mo, baka ti tarakang ka. Yung laki din Andres, yung tamang taraking ko. Tadag pa isaw, baka kumamatis pa. Inyan. Anmay. Ay na, ang kakitig pa sa dan. Alwada mati 3 wheels ko tawang pa paggatang 4 wheels ko. Ay nawan, nakadulaki dito sa Durayan mo nga na doon sa sarili mo, basta 3 wheels ko na dam. Pabor ka kol kayo maun, tasip tiyak. Ano flavor ti kaya mga helmet timsay? Apay da flavor na helmet Andres? Kanda timsay. Ada ti vanilla, ada ti grapes, ada ti banana. Ay na, sa bali mo helmet bagbagam Andres. Nga ba nga helmet tayo bagbagam? Ay susod yulo Hindi na nga ulaw. Nga to nagbaba. Tinga to apay mabalin helmetan ti baba. Dumulat ang mumya. Sige, gulay ka ta, talakad di helmet yung nag. Plano di sangaw. Sige. Yahoo! Ayos, makapasada ko. Oh, ato yung helmet mo na Sip na sip ka ditan. Nice. Oh, natama yung 3 wheels ko Idagasam tumot ti gatas na yung kaon. Adi gudwak nga pagpasadaam. Ayan, baka purong pati pagpasadaan. Ay paggatang tigatas to din na. Ana, laglagi mo ma, gatas to yung kaon. Sige, nakon. Sapay ko madama pasadaan. Nice. Sige, Enggan, kalwad ka. Bakala, istorbo ti pinagbiag. Baka akong mabati, di pang dit ko kay Mercedes ko. Gatas na pang yubing ni Andres. Awanin, nadali naksa. Ayos, may isa po naman ti gatas na yung kaon. Nadali ba ni Dimsay? Sana all.